Usa ka motorbangka nga gikan sa Caubian Island paingon sa Olango Island na lunod. Luwas ra hinuon ang tarang 51 ka mga sakay niini matud sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ani ang report. Alas 2 karong hapon, gipaubos na sa Post-Search and Rescue Operation Assistance sa Lapu-Lapu City DRRMO ang tanang 51 ka mga sakay sa motorbangka ningning nga nalunod sa kadagatan habig sa Barangay Sabang, Olango Island alas 10:30 kaganihang buntag. Mga mangingisda sa Barangay Kauoy ug Sabang ang nakarescue sa nalunod nga motorbangka. Ay namin nagpahibaw na ako pag bantigi doon sa baring niya. Ang tagiya ato sa baring mo to gitawagan na kung kapitan sa baring aron makapatawag kasi ang rescue pero ako lang ipa ato lang na po dayon sa gamuang ang pambot kay para malibre ang mga tao. Matod sa usa sa mga pasahero sa motorbangka ningning, gikan silang namiesta sa Caubian Island ug padung na untang muuli. Sa Barangay Kauoy, Olango Island dihang nakasugat sila og dagko mga bawd. Gisunsunan dito mig upat ka bawd dagko motong pag sunsun sa pilmirong bawd okay ra pag ikaduha nagsunod gyud silang upat motong pag last na upat motong sudlan kita ng tubig ang kuan ang pampot motong unlog gid siya. Maayo na lang kay luwas ra silang tanan nga mga sakay sa motorbangka. Ang ako hindi ko na tumulong ang mga bata. Pero dapat may pasalamat sa mga istaan, mga kuan diri sa Kauoy. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa'y giluwatang pamahayag ang Olango Coast Guard Substation sa ilang investigasyon. Hinuon base sa investigasyon sa Police Station 1 nga samtang naglawig ang naasoy motorbangka, kalit lang napaong ang makina niini. Giswayan sa mga tripulante pag-ayo ang makina, apan wa na gyud moandar pagbalik, hinungdan nga nasudlan na og tubig ang motorbangka. Samtang gitataw sa Pag-asa Visayas nga wala sila giluwatang gale warning sa Kabisayan. Apan nunot sa pagkusog sa hanging amihan nga nakaapekto karon sa Luzon, matag karon og unya masinati usab ang kalit-kalit nga mga pag-unos. Although ang yan yung mostly affected is the Luzon, pero ang iyang kani ato nagya pa maabot nga kusog-kusog nga hangin. Uban ni Marlon Melgazo, ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisda.